Fukushi. Snuggle. Yes, that's all. Kau nak mana pegang? Konusis. Doan. Abang Terry. Ya boleh. Itu stay. Yo. Kita pulang je. Boleh. Okey, ni yang boleh di. Okey, kamu sesamakan buat. Tahu ke buku? Stop. Siap. Yanti. Imalap. Ya. Usah mandi jalu dia. Wah sih sih. Ang wala ka. Paano? Manin dyan sa nabaw ko. So, mango bem 17. Angelus. Ya. Otas na yan. Dyan sa school na so. Amela naman. Aso ang suaham. Manja. Wala. Niya pa. Diyan dalaw ba? Yan na. Baba. Baba na. Aso ang dyan. Ngaboy. Bana naman. Bakit mo siya? Ang nga sa team. Bakit sa din po sa oy. Ay! Wala. Agora preciso se entender. Ya bunjan. Ya zalapa. Yanzu yanzu. Oh. Oi, patay abani. Yalo yanda. Okay, mzozai. Bye bye. Intervora wena. Yiripin. Alam dyan yun. Busat sa bom. When ang kanin. Lalamin ko pa when ang bugi. Then the thing busat sa in the desert pala. Hoy futsal ang isla sa dalang. Ha, yang shot. Ha.